Kinadlo gikan sa basahon sa Henesis. Ug gidala siya sa Ginoo ngadto sa gawas sugiingnan. Tanawa ang langit ug ibha ang mga bituon kun makaihap ka ba. Makabaton kag mga kaliwat nga sama kadaghan ni ana. Mituo si Abram sa Ginoo ug tuod niini gisip siyang matarong sa Ginoo. Unya ang Ginoo miingon kaniya, ako ang Ginoo nagsugo kanimo. Pagbiya sa or sa Kaldya, aron ihatag ko kanimo kining yutaa. Apan si Abram miingon, Ginoong Dios, unsaon ko man pagkasayon nga ako na kini. Ang Ginoo mitubag, dadi akog nating baka ug kanding o kanirong laki nga tulo ka tuig ang kagulangon sa matag usa niini. Pagdala usab og tukmo ug usa ka salampati. Busa gidala ni Abram kining tanan ngadto sa Dios ug gipamikas niya ang mga mananap ug unya gibutang sa duha ka lumbay ang masika-pikas niini. Ang mga langgam lamang awala niya pikasa, nanugpa sa mga pinikas nga mga mananap ang mga langgam nga manunukob ug giabog sila ni Abram. Sa pagsalop na sa adlaw na ikatulog ug nahinanok si Abram ug nalisang siya pag-ayo. Sa nakasalop ng adlaw o mangit-ngit na, mitungha pagkalit ang usa ka hudno nga nag-aso o usa ka sulo nga nagsiga o miagi kini sa taliwala sa pinikas nga mga mananap. Niadtong adlaw, naghimog kasabutan na ang Ginoo tali kaniya o kang Abram. Mingon ng Ginoo, isaad ko nga ihatag ko kining tibuok yuta ngadto sa imo mga kaliwat gikan sa suba sa utlanan sa Hepto hangtod sa dakong suba sa Euphrates. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo may akong kahaya ug akong kaluwasan. Ang Ginoo may akong kahayag ug kaluwasan. Kinsa may akong kalisangan. Ang Ginoo may dalangpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kahadlukan. Patalinghugi o Ginoo ang akong pagsangpit. Kaluy ako ug tubaga ako. Bahin kanimo nagasulti ang akong kasing-kasing. Kanimo nangita ang akong mata.
imong presensya, Ginoo, may akong gipangita. Ayaw tagwang imong naong kanako. Ayaw isalikway mong sulugoon diha sa kapungon. Ikaw ang magtatabang, ayaw ako isalikway. Tuhoan kung makakita ako sa kaayo sa Ginoo. Diha sa yuta sa mga buhi, paabuta sa walay kahadlok ang Ginoo. Pagmaligon sa kasing-kasing ug pabuta ang Ginoo. Ang Ginoo may akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Mga igsuon, padayon kamong tanan pag-awat kanato. Gipakita na namo kaninyo ang hustong panig-ingnan, busa awatan ninyo kadtong nagsunod niini. Gisultihan ko na kamo niini sa makadaghan, ug karon sublion ko kini pag-ingon uban sa mga luha nga dunay daghang mga pagtutuo kansang pagkinabuhi sukwahi sa tuyo sa kamatayon ni Kristo sa cross. Musangko gayud sila sa impyerno kay ang ilang gipakadiyos mauman ang makailibgon nga lawas nun. Nagpasigarbo sila sa angay unta nilang ikaulaw ug naghuna-huna lamang sila sa mga butang ni ining kalibutana. Apan kita mga molupyo sa langit ug mahinangpon kitang magpaabot sa pag-anhi sa atong manunubos gikan sa langit ang Ginoong Hesu Kristo. Ilisan niya ang atong mga lawas nga may kamatayon sa lawas nga mahimayaon sama sa iyaha pinaagi sa gahom nga gigamit niya sa pagmando sa tanan. Busa mga igsuon nga gimahal ko ug gihandom. Kalipay ug garbo ko, pagligon kamo diha sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Balaanon tang santos ng Ebanghelyo.